ay hapon sa tanan, nalapod kita sa light them with my word, ay sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa light ko, diya sa ato ang basahon sa ato ang balaga sulatan. Kanina pagtunonan gikan sa kang Mateo, Kapitulo 6, Bisiklo 19, ngadto sa 34. Naghatag kato kanato og pagtunonan o instruction, no? Kabahin sa ato ang pangunahuna or attitude, kabahin sa ato ang mga kaptangan or bahandi, o which is another way of saying na kita gi-instructionan to kita unsa magi ato ang pagtuo. Kung nakita yung mga bahandi, unsa may ato ipasulabi. So brothers and sisters, ato kita sa ato ang scripture, no? Balang kasulatan. Sa versikulo 19, yun siya, ayaw ka mo pagtigom o bandi, alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang mga gagmay mananap o ang taya mo, kutkot niini, umahimong sudlan o sud sa kawatan ang inyong balay aron mahawat. Inoon, pagtigom ka mo o mga bandi dito sa langit, kay dito o wala gagmay mananap o taya, ngamot kutkot o walay kawatan na makasulod aron sa pagpangawan. Kay kung asa gani ang inyong bahandi, ato ausab dito ang inyong kasing-kasing, no? So, unsa man ang bahandi na gi-diskutan niini. Ngani, kung yung kagbahandi, asa man atong bahandi? Atong bahandi na ba sa ato ang mga kaptangan, yung mga butang, o atong bahandi na ba diya sa ato mga preparasyon, in kaso na yung mga pangitabo na karanan din na ito katagan, na ba diya sa ato investment, no? Sa ato ang mga negosyo, ato mga bahandi na diya sa ato ang relasyon, sa ato ang Ginoo, sa ato isang katao. Sa versikulo 22, ang mata mao ang suka sa lawas, busa, kung hayag ang imong pananaw, nahayagan ang tibuok mo lawas. Apan kung ngit-ngit ang imong pananaw, nangit-ngitan usab ang tibuok mo lawas, busa, kung ang suka, nga na kanimo wala maghatag o kahayag, labihan gayod kangit-ngit ang imong kahintang. So meaning, ang mata mo, no, mao ang suga sa ato ang lawas. Kung ang atong mata wala na ito gamita, diha pagsuga sa ato ang kalawasan, di gamit na ito sa kahit-ngit ng mas ngit-ngit pa sa tanan ang ato ang kinabuhi. Kaya mao man siya ang lampara sa ato ang kinabuhi. So kung atong mata gigamit lang nato sa pagtanaw sa mga dayan-dayan lang. Kita gigamit lang nato sa mga butang na makapahimot sa pagtanaw sa itong kaibong, sa ito ang gitanaw lang nato sa itong mga butang, mga kita madami, maibong, o gusto atong ampunon, basin baya kung kani magpasulabi kaysa mas importante pa kaysa mga butang na ito ang ginatanaw o ginatagaan gayon o dako ng kahulugan. So, busa, mga isuon, kung tanaw na ito sa versikulo 25, yun siya busa. So, tihan ko kamo, na dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi. Kung unsang inyong kaunon o imnon o unsang inyong isulog. Kay kung gihatagan ka mo sa Diyos sa kinabuhi o lawas, dili mahimo nga dili niya ka mo hatagan sa pagkaon o mistik, no? Kung kita gitagaan ko noong kinabuhi o atong lawas nga mo kanana ang magkinanglan o pagkaon, magkinanglan o mistik, dan ang Ginoo nga naghatag nato kinabuhi, may mo hatag o mo hatag ka nato o ganan na ang gikinanglan ni ini.
muna ang atong mata ug mutan-aw pa siya sa uban nga kita'y mo'y nagbuhat sa gikinahanglan niini nan base baya ang imong mata o atong mata mo'y naghatag ka nato o gikinahanglan nato dili ang katong gikinahanglan sa ato ang lawas, gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. Basin, gawas na sa kinabuhi o sa ato lawas ang atong gikinahanglan. Kay mo'y dikta, mo'y nakita na maayo sa mata. Busa mga isuon, sa versikulo 26, tanawan ninyo ang mga langgam sa nga nagalupad-lupad. Wala sila magtanong, wala mag-ani-gani. No? O wala sila igitigong sa budiga apan. Sa gihapon, gipakaon sila sa inyong amahan na langit nun. Dili ba mas labaw ka mo sa mga langgam? Mas labaw pa kita sa mga langgam? Kinsa pa kaninyo ang mapalugway sa inyong kinabuhi? Bisa gamay lang, pinagi sa inyong kabalaka. Wala gayon. So, nagisgot o kabalaka. Kaya naman, kung ang mata makakita sa mga butang na sa ko ang palibot, mga kita, maghambin kita o maghandong kita na kanini ang atong gikinanglanon, mo'y na kita na ito pinagi sa mga mata. Pat ang Ginoo nag-istorya siya na, tanawa ninyo, wala mang gani. Babalaka ang mga langgam na wala man sila gani budiga, wala mang gani sila magtanong, wala mang gani sila ilahang ginabuhat para makakaon sila. Apan ang Ginoo naghatag kanila o pagkaon. Ganong mabalaka makita na mas lubang pamangkita sa mga langgam. Ang ato mag mga mata, mga brothers and sisters, ang ato o kasulbaran tungod sa atong nakita, mo'y muhatang na ito solusyon sa pagtubag sa atong mga kinanglanon. Ba't dili ang mata mo'y muhatang na ito kasulbaran? Dili ang mata mo'y hatag na ito o ideya sa atong mga gikinanglan. Apan, sa atong kinabuhi o sa atong pagkaon ng gikinanglan. Kay ang atong kinabuhi, gikan man sa Ginoo, iya na ihatag sa Ginoo. Giandam na para ato ang pagkaganaan. Giandam na sa Ginoo para kanato na mabuhi kita ni kinabuhian. Sa versikulo 28 yun siya, o nganong mabalaka man kamo kung asa kamo muka mukuha sa inyong piste. Unaw-naan ninyo kung giyon sa pagtubo sa mga bulak, wala sila maghago o magbuhat sa ilang piste. No? Nganong mabalaka man kamo? Karon na istorya siya sa itong mga piste. Sa ato ang kananang gikinhanglan nun, no? Kung ato ang hisgutan, kung unsay ato ang mga balay, unsay ato ang proteksyon sa ato ang kaugalingon nga dili kita mainitan, maulanan. No? Ngano'ng mabalaka man kita? Ngano'ng masubrahan man? Kay sugo sa mga mata na nakita nila o sila tungkol sa ilang pagkakita nini, mudiktan sa ato na kinig mo'y ato ang dugang ng gikinanglan nun. No? Nga naman, ang mataman, ang hataga na ito o mudiktan para maibo kita. O dugang pangdayan-dayan diya sa ato ang mga bisti. Nadili naman ka na kinanglan nun. Iyon ang Ginoo. Gikinanglan lang ninyo para na ay mapasilungan sa inyong ulo. Para dili ka mo tugnawon sa labini, dili ka mo tugnawon sa matag, panahon nga naay ka tugnawon sa palibot. Apa,
ng sugo sa mata, sobra na. Sa verse 29, sapagkat inurbisan ang piste sa bantugans o bahandian ng hari na si Solomon dili makatupong sa katahong nining mga bulaka. No? Kaning mga bulak na gihatag sa Ginoo, dili magani muabot siya hangtod sa aton, apan gidayanayanan, gibistiyan sa Ginoo katahong. Dili magani ang kasulungon na biste makatupong niini. Apan ang Ginoo nagbuot, ang Ginoo mo naghatag katahong, mas labaw pa sa katahong sa piste ni Solomon. Kung gipatahom sa Diyos ang mga sanbot nga buhi karon apan sa kaulahian, malaya o Solomon lang, labi pa gayon niya kamong pabistihan, kagamay sa inyong pagtuo. Ang atunong kagabalaka sa akong ika-estudyan sa unahan, nagahatag ka ni upon sa bagyod kadako sa itong pagtuo. Apan, nagpatuo kita sa itong nakita, pinali sa itong mata, na atong pagsalig po sa Ginoo, na wala na ito. Wala na ito masaligi ang ato ang Ginoo. Yun siya, pagkagamay gayon sa inyong pagtuo. Sa verse 31, yun siya, busa ayaw ka mong kabalaka. Karoon ang istorya na po siya, ayaw kabalaka kung unsang inyong kaunon o imnon o kung saan inyong isulog. O ka na ang kabalakan sa mga tao, wala makaila sa Diyos, kinsa man lang wala makaila sa Diyos, wala pagtuo sa Diyos. Mukha ito mga pagano na wala makaila sa Diyos. Mukha itong tuwa kanang wala yung Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan ikaw minunyagan. Minunyagan ikaw. Anak ikaw sa Diyos. Kung in anak, kita anak sa Diyos tungkol sa itong bunyag na magsalig kita sa Ginoo sa itong pagtuo. Kay kita niligayon pasag nang iyag yung kitang tagaan o atong mga gikinanglanon, atong pagkaon, ang atong biste, atong sanina, kay nanuman ang atong kinabuhi, mga anak sa Diyos, gikan sa Diyos. Apan nasayon ang inyong aman nga langit nun, nga gikinahanglan ninyo kining tanan. Biste o ang atong pagkaon. Busa yun siya. Unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Diyos o ang pagtuman sa iyang kabubuton o ihatagayon niya ang tanan ninyo na mga gikinahanglanon. Unsay atong tumanon una, tumanon na to kuno ang ato ang pagsalig, pagtuo sa Diyos, ang atong pagkaanak sa Diyos. Unahon ko nun ato ang atong relasyon kay kita mga anak sa Diyos. Ang atong relasyon sa atong isigatao as brothers and sisters o kinitanan once makita sa Ginoo, iyang ihatag ka na to ang atong gikinahanglan. Kung sa iyang ihatag ka na to, ang atong mga bahandi o ang atong mga gikinahanglan, preparasyon na to sa mga eventualities, mga realities ginabuhi. Ihatag din niya kanato. Kay unsa man pagtuon ang gamiton sa uban nga nagsalig kanato ang atong mga anak karon, ang ato ang mga extended families atong gilikanan. Unsa man tuon ang gamiton po sa atong misyon nga naa kita nagasangmot kita sa pagsangyo sa may balita sa Ginoo na ang magyoy atong ikinanglanon pagtabang sa atong mga kaigsoon. Asa man na niya ihatag? Ihatag man na niya? Pinaagi ka na to? Naiubang ipang tagaan na
ubahan di sino gitagaan na nila sila para dako ilang preparasyon para sa mga katawahan sa ilo. Naghinangon man sila. Dili ka na ato, ihatag ka na sa Ginoo para itamang sa uban, para ang gingharian sa Ginoo mo tunay, para magpadayon na daghan ang mga dapit dito sa Ginoo. Mutuo kami, magsanig kami. Kaya Ginoo, siya maghatag ka na ito sa atong ikinahanglanon. Kung kita lang, unahon na ito siya. Unahon na ito ang atong pagkaanak sa Diyos diha sa ato ang relasyon. Una, in verse 34 lang siya, busa ayaw ka mong kabalaka. Basin, bahin sa ugma. Kaya ang ugma, may kaugalingon nga suliran. Ayaw ka mong kabalaka sa sunod ng mga adlaw. Naana ang Ginoo kanato, dili na kinanglan nga madugangan. Madugangan paninyo ang suliran. Ang suliran nga napaabot sa matag adlaw. Dili na kinanglan nga dugangan paninyo ang mga suliran nga nagaabot sa matag adlaw. Ayaw nang dugangin. Asa man ni nga nung madugangan man siya tungod sa itong pagkabalaka. Ayaw nang kabalaka. Kaya yung pag-aaral siya, ang inyong mga pagkabalaka makadugang mag-adlaw sa inyong kinabuhi. Makadugang makini sa inyong ang kinabuhi. Dili. Apan ang Ginoo naghatag ka na ito ang para kita madagayaon malipahin kitang diha sa iyang pagkaamahan. O kita makapadayon sa pagtabang sa itong mga kaisunan nga nang kinanglan sa Ginoo. Atong sangyawan sila kay kita daghan ka nato nga gitagaan og bahandi, dugang og bahandi. Kay unsa man ang bahandi? Bahandi sa atong treasure, nay bahandi sa atong talento, ug nay bahandi sa atong daghang oras para kita makatabang sa pagkabig sa daghang kayong mga tao nga wala na makaila sa Ginoo karon. Busa, unahan ninyo ang ginhalian sa Ginoo ug kaning tanan. Mahatag diha kaninyo. Kaning tanan, mahatag kaninyo para kamo makatabang diha sa pagkapik sa mga tao nga nagkinahanglan sa Ginoo. Kung wala kamo'y kabalakan, ayaw na pagkabalakan kay tanan ihatag sa Ginoo. Dili kanil makatabang ka na to. Dili kanil makadugang sa itong adlaw. Ang Ginoo na kinahanglan ka na to o ang Ginoo naghatag ka na to para kita malipayon nini ang itong kinabuhi. O usang magatabang sa uban nga sila po malipayon nini kinabuhi ha? Sama sa mga anak sa Diyos nga dihatagan o suporta sa Ginoo ang Ginoo tanan. Naghatag ka na ito o probinsa. Kay iya man ka ni kinabuhi o siya naghatag ka na ito o pagkaon ilinon o ato mga testi. Salamat o panghapon ka ninyong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ayaw kalimot. Huwag like o subscribe para makapadayon nini. Ang like ko, ang kinabuhi sa like ko na padayon na ito, huwag magpaambit sa uban. Para sa inyuwal kabaguhan sa ito ang komunidad. Kabaguhan sa ito ang kinabuhi. Kabaguhan sa ito ang simbahan. Salamat sa Diyos.